Sa makausa maayong buntag sa tanan. God is good. Sayop na sad. God is good. Kaayo. All the time, syempre. One more time. God is good. All the time. Yes, God is good always. So whether mo bagyo, mo ulan, mo init, o dili, maayo ang Ginoo. Amen. Nanata karon sa ika-31 nga Domingo sa ordinaryong panahon o tulo na lang ka Domingo atong sa ulogon ang Feast of Christ the King o human ni ana magpakli na sadta og bag-o nga kalendaryo sa simbahan, which is magsugod na sa panahon sa Adbyento or the season of Advent, kung asa atong gihinumdom ang pagkatao sa atong Ginoong Kristo nga atong manluluwas. Ug ang atong tema karon nga kabuntagon ang amhanong gugma sa Dios ngadto sa mga makasasala. God's fatherly love to the sinners. Take note, it's not just any kind of love, but a fatherly love. Gugma sa usa ka amahan ngadto sa mga makasasala. In 1 John chapter 4 verse 8, it says, God is love. 1 Juan 4:8 nag-ingon ang Dios gugma. John 3:16 also says, for God so loved the world. Juan kapitulo 3 bersikulo 16 nag-ingon, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan. Every existing thing in this world was created and made possible God out of His love. Tanan nga mga butang niini nga kalibutan nahimugso og nahimo ng posible tungod og gikan sa gugma sa Ginoo. Amen. Gikan sa gugma sa Ginoo. Kanang imong tapad karon gihimo na gikan sa gugma sa iyang ginikanan. Ha? Gikan sa gugma sa Dios. Tanawa ganay imong tapad. Tanawa imong tapad, lingi adayon. Tanaw. Ano? Sumning uban mangyamid man. That is why Jesus boldly declared in the New Testament that to love the Lord your God with all your heart, soul, and strength is the first commandment. Mao na nga gisulti ni Jesus diya sa bag-ong kasabutan nga ang unang sugo o ang labing dakong sugo, higugma ang Ginoo inyong Dios sa tibok ninyong kasing-kasing, kalag ug unahuna. And that the second is to love your neighbor as yourself. Ug ang ikaduha nga sugo mao ang higugma ang imong silingan sama sa imong kaugalingon, or higugma ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Mao na ikaduha. All these commands are related to loving God and loving others. Kini nga mga sugo naghisgot ni bahin sa paghigugma sa Dios o sa paghigugma sa atong mga isig katawo. Here in our theme and gospel today, Jesus demonstrated this kind of love in the life of Zacchaeus. Kini nga klase nga gugma gipakita ni Jesus sa atong ibanghilyo karon diha sa kinabuhi ni naara ba ko'y binata nga ngalang Zacchaeus aman to wa pa man diha. Pero dito putot taason to nga bata to. Mukatkat to dili sa kahoy sa akong tiyan mukatkat ba sikatkat. Sige baklay-baklay. And the meaning of the word Zacchaeus, it comes from the Aramaic word or the Hebrew word meaning clean, pure, or innocent. Mao nang meaning sa word nga Zacchaeus. And it's very ironic nga mao na meaning sa iyang ngalan because ang Zacchaeus nga atong nadungog sa ebanghelyo was a chief tax collector. Zacchaeus was a great man known for being the chief tax collector in Jericho. His fame is widely known in that area but in a negative way. Ilado kay si Zacchaeus sa Jericho nga usa ka labing dako nga kubrador sa buwis.
Pero ang iya pagkailado, dili maayo nga pagkailado. Because during their time, tax collectors are considered to be corrupt, rude, evil, and merciless. Tungod sa ilang panahon, ang mga kubrador sa buwis, gitanaw na sila nga mga corrupt, mga bastos, okay? O walay kaluoy. Okay, during their time, they are very corrupt. Kung ang imong buwis, 10 pesos ra, paninglan kanila og 100. Kung dili ka muhatag, bawion nila ang imong balay, ang imong anak. That's how rude they were. Okay? Then one day, Jesus passed by Jericho, and when Zacchaeus heard that Jesus was passing by, he became curious about who Jesus is. Ug sa kaadlaw, milabay si Jesus sa Jericho, ug nadungog ni Zacchaeus nga naa si Jesus. Ug out of his curiosity, tungod sa iyang pagka-curious ka, kinsa man gid ni si Jesus, kinsa man ning Jesus nga daghan makinig followers. Sabi ninyo ang social media nagsugod karon, dugay kani adto na nagsugod ang social media. Kang Jesus, daghan sa followers. Ha? Sobra pas libuan. But because of his lack of height, he climbed a sycamore tree just to get a better view of Jesus. Pero tungod kay usa siya ka tawo nga putot, bantugan nga tawo pero putot. Manang igno nila nga small but terrible. Manay mo kumpiyansa sa mga putot, ha? Kay pag gamay lang na sila. Pero basin og mga tag-as na granggo, mga posisyon sa gipang trabahoan, tag-as og kahibalo. Nagkuwang lang na sila sa height pero wa na sila makulang sa kahibalo og kuan. Ay mo kumpiyansa nila. In life, when we tend to get to the top, reach our dreams and ambitions, become great men and women in the society, there is a danger that we will have a limited or worse, a no view at all for God. Sa atong kinabuhi, kung muabot na ganita sa pinaka-tuktok sa atong kinabuhi, kung makabot na nato ang atong mga pangandoy o ang atong mga tinguha sa kinabuhi, mahimo na tang mga bantugan nga mga lalaki o babae, okay, sa kalibutan, there is a danger na ay delikado kaayo nga posibilidad nga makalimtan nato ang Ginoo. Do you agree with me on this? Amen? We forget about God. Usahay, pag maabot na ni anak nga punto sa atong kinabuhi, pag nakuha na nato ang atong mga gusto, malimtan na dayon nato ang Ginoo. Especially if we have pride in our lives. Labi na kung naatay garbo sa atong kinabuhi. Ano magsimba pa man kung naana mo ko'y kwarta? Pero na itong sulti ni Bishop ba nga, na ako na nakadaog sa loto, kanang membro mo siguro to nato sa kuan, Muntinlupa nga simbahan. Nawala sa simbahan, kinakadaog naman sa loto. After a year, libalik na po sa simbahan, kaya wala naman ang iyang daog. Sometimes, pag nanata sa mga posisyon nga atong gitinguha pag-ayo, sa atong gipang trabahoan, malimot na din ta magsimba. Malimot na din ta magampo. Ang dili na nato malimtan kay ang mga special working holiday sa kalendaryo, kay double pay. Pero pag Ginoo na gani, limtan na dayon. Kaya nakuha naman nato ang atong gusto. When Zacchaeus climbed the sycamore tree, he got a better view of Jesus. Sa dihang mikatkat si Zacchaeus sa kahoyng sikomoro, mas naklaro og nakita niya si Jesus. Baga gud kayo ang panon. The crowd was so thick. Baga kay daghang mga tawo nga nagsunod, nag-alirong kang Jesus. Unya gamay pa siya. Mo to nag-una sa dagan. Bright kino. Kat-kat sa kahoy dayon.
O sa diyang pagkatkat niya, mas naklaro niya si Jesus. O, di ba? Mura siya drone. But Jesus saw him and told him to come down. But nakita gihapon siya ni Jesus despite sa kadaghan or kabaga sa panon, pero nabantayan gihapon siya ni Jesus. Kung kamo siguro tuwa nya daghang tao nag-alirong sa inyo, di naman mo kabantay sa inyong palibot, no? Di naman ta kabantay. Ato mabantayan kana ramang diha. Di ta kabantay nga nalitaw dito. Nagkat-kat, nagtanaw nimo. John the Baptist said, "He must increase and I must decrease." God should only be the number one on top. Amen ba tana? Ang Dios lang dapat maoy numero uno nga naa sa ibabaw sa atong kinabuhi. Amen? We should not try to take that place from God. Dili nato i-attempt nga ato nang ilugon nga pwesto sa Ginoo. Lord, ako na sadya, Lord, kay murag gikapoy na kadiha. Dili nato na pulihan ang Ginoo nga pagka number one sa atong kinabuhi. Ay kung pulihan ganing nimo na, ay ikaw na Ginoo. Di ba? Pulihan, anything nga imong ipuli sa Ginoo nga mahimong number one sa imong kinabuhi, whether it's your family, it's your money, it's your brother, your sister, your husband, or your wife, your girlfriend, or your boyfriend, imong kabit, o unsa pa na diha. That is idolatry. Diyos na. Og sala na, dako kay nga sala. Because God said in His first commandment, "Thou shalt have no other gods before me." Ayaw ka mo pagsimba og laing Dios. Gawas ka nako. He should be the only one lifted up in our lives and not us. Kinahanglan nga ang Dios lang mao'y matuboy sa atong kinabuhi ug dili ang atong kaugalingon. Yes, I am rich. I am famous. Daghan kay kog followers sa TikTok. Sikat kay ko. Ako na gud ni. Dili kinahanglan nga ang imong kaugalingon maoy mahimong numero uno. Kundili ang Dios lang. Amen? Then God said to Zacchaeus, "Come down, for I will stay at your home." Giignan ni Jesus si Zacchaeus nga, kanaog kay sa imong balay kumukaon. Ba? Kuyaw niya itong Ginoo no, kay medyo baga-baga kaya pagdagway ba? Usually, kung basahon nimong ebanghelyo, si Jesus ang gina-invite nga mukaon. Karon giimbitar gini ang kaugalingon. Naog, kay dito ko sa inyo. Siguro maniud to, siguro to, manihapon. Quickly, to his excitement, Zacchaeus climbed down and escorted Jesus to his house. Tungod kay excited kay Zacchaeus, kay gignan ko sa Ginoo nga dito mukaon si Jesus sa iyang balay. So excited kay siya, dali siya kanaog. Og iyang giubanan si Jesus ngadto sa ilang balay. Then some people saw this and told themselves, "This man has gone to be the guest of a man who is a sinner." Pero daghan man nakakita og nakadungog niadto. Mo din ingon ang mga tao nga kining tawhana na misita sa balay sa usa ka makasasala. When we start to convert ourselves to God, there will be people who will not approve of our conversion. Kita sa atong kinabuhi or kung aduna tay mga kaila, kung magbag-o na gani ang usa ka tawo, mutalikod na siya sa iyang karaan nga mga binuhatan ug musubay na sa pamaagi sa Ginoo, dili tanan tao malipay ni ana. Not everyone will approve of that. There will be marites from left to right. Naagin ay mga istorya dayon from left to right. Lo, tanawa si kuano, nagsimba na karon. Di ba mao na siya katong nang kuan? Lah, simba-simba lagi na siya.
Do, char, buutan na bay. Not everyone will be pleased of your conversion. From left to right. Marites, from left to right. I can hear you over here. Can you over you here? Marites, from left to right. Taga istorya diri, istorya dito. Questioning our motives and intentions. Na mga dagang kay mga hungihong nga, na siguro na say tuyo ba? Kay nagsimba naman sa balik. Na nasa ning taga misa di Galyo ra mo tungha kada December 16 to 24 pag yun. nagatawa. Di ba? Uy, sa tinuod lang ako mo angkon gid ko, ingana ko sa una ba? Kanang mag-December matingadyo ko nga, nalagkisa ni siya. Pag inig January na pod, wala na lagi to siya. Sa luag Ginoo. So ana ba, naay mga kuan nga bag-o nagita sa atong kaugalingon, dili tanan tawo malipay ni ana. In short, we cannot please everyone with our faith and conversion. Dili tanan tawo malipay sa atong pagbag-o para sa Ginoo, sa atong pagtuo para sa Ginoo, sa atong relasyon sa Ginoo. Dili tanan tawo mahimuot og malipay ni ana. But remember, God is so pleased when a sinner repents from their sins and comes back to Him. Pero timan ninyo ni, ang Dios mahimuot sa usa ka tawo kung maghinulsol siya sa iyang mga sala og mobalik siya diha kaniya. Amen? Be a God pleaser and not a man pleaser. Pahimot ang Dios og ayaw pahimot ang tao. Kay nganuman usay nakafocus ta kung unsay isulti sa uban. Nakabase ang atong pagdesisyon sa atong kinabuhi kung unsay gisulti sa uban. Batik kay kanang sanina ayaw nagsuluba. Batik kay kanang sanina. Unsa na malay imong sulubo na paghubo na lang. Kasi sige ra magkag-ingon nga kuan, batik ko no, batik ingon si kuan, batik ko no, paghubo. Sulubo landay dito ka. Bugok kuno ko, ingon si kuan, dili kuno kuan. Na sige pagpabilin nga bugok. Hindi magkakabalo mo desisyon sa imong kinabuhi. Nag-agad man kas uban. Timanin ninyo, ayaw pag-agad sa uban. Nga ayaw ra mo move forward sa inyong kinabuhi kung unsay gisulti sa uban. Timan ni kung unsay gisulti sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Amen? Ingon ang Dios, miani ako aron kamo makabaton og kinabuhing madagayaon. God said in His Word that I will supply all your needs according to your riches in glory in Christ Jesus. God said in His Word nga pinaagi sa akong mga labod, giayo ko kamo. Remember what God says to you, not what man says to you. Timat ni kung unsay gisulti sa Ginoo sa imo o kung dili unsay gisulti sa uban. Because God wants the best for you and me. Amen? Kay gusto sa Ginoo kung unsay pinakamaayo para sa imo ug para kanako. Despite the resistance from others, Zacchaeus proved this conversion by telling Jesus that half of his possessions he will give to the poor, and if he has extorted anyone, he will give 4 times as much. Pero despite sa gisulti sa tao niya itong panahona, gipakita ni Zacchaeus nga tinuuray ang iyang pag-usab. Sa diyang giignan niya si Jesus, nga ang katunga kuno sa iyang mga kabtangan, iya kuno ihatag sa mga kabus. O kung nakapangilad kuno siya sa uban, iya kuno ibalik sa ilaha ang iyang nailad, 4 kapilo. 4 times as much. A true and genuine conversion can be seen from taking up responsibility and accountability
from your mistakes. It is not merely saying empty promises, but promises that will become a reality in life. Ang tinuod nga kabag-uhan sa kinabuhi, makita nimo na kung ang tao andam mo hawid og responsibilidad o kung andam siya nga mahimong tulubagon sa iyang mga sayop nga nahimo. Mao nay tinuray nga kabag-uhan. Dili lang na kanang bula-bula lang sa bakba. O magbag-o ko, o magbag-o ko. After 1 year, why nabag-o? Imurang sanilas ug sanina may bag-o. Ha? Tanawan ninyo ng mga piniriso. Unsa may kuan na nila. Unsa may ilang kahimtangan na. Luoy. But some of them over the years nausab sulod sa prisuhan. Kaya nakaamgo na sila nga dili maayo ang ilang gibuhat. Ug unsa ilang himuon, magbinut-an sila sulod sa prisuhan. Kaya naapay chance nga maka-early parole sila. Nga kung ang ilang sentensya napulo ka tuig, unya maayo yang record sa prisuhan, basin og sa ikapitong tuig makagawas na siya. True conversion, meaning mahimo na kang responsable ug accountable sa imong mga sayop nga imong gihimo. Mao na tinuoray nga kabaguhan. Okay? Take note. The word change is a verb. Okay? Verb is an action word, meaning adunay lihok. Our faith requires action. Ang atong pagtuo nagkinahanglan og lihok. Our faith does not require empty promises. Ang atong pagtuo dili na nag-require og mga bula-bula lang ang mga istorya. Kung dili nag-require na og lihok gikan nato. O gipakita ni Zakeo, iyang gihatag ang katunga sa iyang katigayunan ngadto sa mga kabos. And when we do this, God is glorified and pleased. Ug kung adunay tinuoray nga kabag-uhan sa atong kinabuhi, ang Dios mahimuot niini. Amen. And Jesus declared that salvation has entered in the house of Zacchaeus. Ug gideklara dayon ni Jesus nga ang kaluwasan miabot sa balay ni Zacchaeus when Zacchaeus decided to change his life for Jesus. Salvation entered Zacchaeus when he decided to change for Jesus. When we decide to repent, to change genuinely for Jesus, that's the time nga mahimo tang tinuoray nga born again. Natubag ra gid ang akong pangutana. Dugay na kay akong pangutana. Sige ko gunahuna ang mga miaging bulan. Kung nadawat nato ang kaluwasan, tinuod man nadawat na nato ang kaluwasan. Pero ngano man nga napa may ubang tawo nga dili pa man gyud tinuoray nga born again. O kining gospel nato karon kagahapon pagtuon ako aya pa natubag ang akong pangutana. Nagkinahanglan og kausaban sa atong kinabuhi. Tinuoray nga kausaban. O kung naata ni ana, that's the time nga matawag ta nga mga tinuoray nga mga born again. Kay nadawat nato ang kaluwasan sa Ginoo. Have you ever heard the saying, God hates the sin but loves the sinner? Nakadungog na ba mo ana nga panultihon nga ang Dios gikasilagan ang sala apan iyang gihigugma ang makasasala? Jesus did not look at how evil and corrupt Zacchaeus was. Wala gitan-aw ni Jesus kung unsa kadautan o kung unsa ka corrupt si Zacchaeus. He knew that from the very beginning, even before he entered Jericho.
Nasayod na si Jesus ni ana kung unsa si Zacchaeus. Sawa pa siya musulod sa Jericho, kahibaw na siya na si Zacchaeus ingani-ingana. He knew that many would oppose him going to the house of Zacchaeus. Nasayod na po si Jesus nga daghan gid ang mo react or mubabag sa iyang pag-adto sa balay ni Zacchaeus. But remember this, Jesus loved Zacchaeus. Amen? Gihigugma ni Jesus si Zacchaeus. He even loved him more when Zacchaeus himself decided to change and convert. O gihigugma pagid pag-ayo ni Jesus si Zacchaeus sa dihang si Zacchaeus na mismo nagdesisyon nga mag-usab siya sa iyang kinabuhi. Kita, God loves us so much. Bisag wala pa ka naghinulsol sa imong mga sala, God loves you. Amen? Igugma ka sa Dios. Pero mas mahigugma pagyud ang Ginoo sa imo kung magdesider ka nga mag-usab ka sa imong kinabuhi. Take note. Gihigugma ka sa Dios apan mas dili higugmaon apan mas mahigugma pagyud pag-ayo ang Ginoo kanimo. Because remember, God and sin cannot live together. And God proved that by dying on the cross. His death on the cross is the biggest proof nga gihigugma ta sa Ginoo. Ang iyang kamatayon sa cross mao ni dako nga pruweba nga nahigugma gid sa nato. For you and me. God loves us despite our unworthiness and our continuous sinning. Gihigugma ta sa Ginoo taliwala sa atong dili pagkaangayan, dili pagkatakos, ug sa atong pagpadayon nga pagpakasala. We ask forgiveness now, then sin again later, repeating this cycle over and over again. Mga tagpasaylo karon, makasala na sa taon niya. Mga tagpasaylo karon, makasala na pod. Balik-balik, it's a cycle. But despite of that, God loves you. But always remember this, Jesus came to seek and save the lost. Mianhi si Jesus sa kalibutan aron pagluwas sa mga nawala. Jesus came to cure the sick and not the healed. Mianhi si Jesus aron pag-ayo sa mga masakiton o dili sa katong mga walay sakit. If He came for the found and healed, why would we need a Savior? Kaya kung mianhi si Jesus para sa mga wala na wala o para sa mga walay sakit, ngano magkinahanglan man ta og manluluwas? Ha? Panguntanay ninyo ko galingon. Kano mo ani man ang Ginoo sa kalibutan kung dili ta makasasala o wala ta nangawala sa iyang presensya? Miani ang Dios para kanatong tanan. Ignay mong tapad, miani ang Dios para kanimo. Jesus came for you. Timan ina, you might be the one lost sheep nga nawala sa 100 ka mga karnero. You might be the prodigal son. Basig ikaw tong anak nga mibiya silang balay apan ibalik ra gihapon. Why would Jesus die on the cross for us? Ngano man nga mamatay ang atong Ginoong Kristo sa cross para kanato kung dili kita ang yang tuyo. It is because of the Father's love for us that Jesus became obedient to the Father even unto death. Tungod na sa gugma sa amahan nganhi kanato mao nga bisan diya sa kamatayon nagmasinugtano ng atong Ginoong Kristo sa iyang amahan. Tungod kay gusto ni Jesus nga atong madawat ang gugma sa iyang amahan nganhi kanato. Mana nga if you think that no one loves you, God loves you. Amen? If you think that you are unlovable, God loves you.
Kung nagunahuna ka nga di ka angayan higugmaon, hinumdumi nga naay Dios naghigugma kanimo. If you think nga gisalikway ka sa mga tao sa imong palibot, timan-i nga naay Dios nga wala nagsalikway nimo. That's how good and loving our God is. God loves you and me. There is no question about that. Gihigugma sa Dios ikaw gako. Di ta maglalis anak kay di na angay lalisan. Kay tinuod na bisan pagbali-balihon natong Biblia. But it does not mean that it's okay to abuse His love, mercy, and grace. Pero dili bot pasabot na nasayod ka nga gihigugma ka sa Dios. Imong abusaran ang iyang gugma, iyang grasya, iyang kaluoy. Daghan ka, subo kay pamalandongon nga daghan kay mga Kristohanon karon. Gusto lang nila nga mahimong Kristohanon nga walay responsibilidad nga ilang pagahimuon. Ha? Unsa may ingon ni Jesus, kung kinsa katong buot mo sunod kanako, isalikway ang iyang kaugalingon, pas-ana ang iyang cross og sunod kanako. We have a cross to carry. Naatay kita nga mga Kristohanon, aduna kitay cross nga gidaladala atong gipas-an sa atong kinabuhi. And that cross does not mean nga kabug-aton na siya. O kana nga cross nga atong gipas-an sa atong kinabuhi, wala na maghulagway sa usa ka kabug-aton nga ang Dios kabug-aton sa atong kinabuhi. Dili. It means nga we are carrying the life of Christ. Atong gipas-an ang kinabuhi ni Jesus sa atong kinabuhi. That is our responsibility. Dako kay na nga responsibilidad. Mo bitaw nga ang Kristohanon gani nga maayo ra kay sa sulod sa simbahan unya pag nana sa gawas bulakbol kaayo, masawayan gyud, di ba? Kabantay mo, masawayan gyud. Hala, unsa man nga taga Redeemer man na simba Redeemer pero grabe makay mamalikas diri Uy, taga Redeemer unya mahubog magmaoy man. Mo na masawayan gid ka kay ngano? You are carrying the cross of Christ. You are carrying that responsibility, that image of Christ, the likeness of Christ. Ang hulagway ni Jesus. Naagi paambit diya kanimo. That is why lazy Christians lisod gid kayo magsabot ang mga tapulan nga mga Kristohanon kanang gusto lang nga igo lang mo simba unya maura walay buhaton silang kinabuhi. Christianity is not like that. Kay kung ingana pa lang ang pagkakristohanon, dili na mi magwali diri. Dili na mi magmisa diri. It is a responsibility. Kami nga mga clergy, bahala pag nagkinaunsa mi diha, bahala pag nangabaliskad among kinabuhi diha, wala mi katungod nga modili ninyo kung magkinahanglan ang katawhan sa Ginoo. Because it is our responsibility, gisaad namo na sa Ginoo sa panahon sa among ordinasyon. Wala mi katungod nga mo dili o mo balibad sa inyo. Gawas lang kung dili makaayon ninyo. But when you need God, when you need the church, the leaders are here for you. Let us do our part and bring about true conversion on the inside. Aton inaot nga aton tang himuon ang atong parte isip nga mga Kristohanon. Dili ta mahimong mga tapulan nga mga Kristohanon. Ignay mong tapad ayaw pag tinapulan. Kay klaro kay giingon sa Biblia, ang taong tapulan dili pakanon. Sa ibot pasabotan ng dili pakanon. Ang taong tapulan di na mo asinso sa iyang kinabuhi. Kay ngano, tapulan man kayo. Mao na nga espiritu sa pagkatapulan pahawa niini nga simbahan sa ngalan ni Hesus. Di ta magtinapulan pag nagani miingon nga natay amuta karong Christ the King, dapat uptick din ta dayon. Pag ingon nga mamahaw na sa ta karong misa di Galyo, pataas din sa kamot.
Ako pader, akong kwaon ang siyam ka adlaw. Praise God. Di kwaon naman niya ang siyam ka adlaw na siya day mag-assign kung kinsay ma-assign anang kwan ba. Siya ray maglista. Dapat dili kita mahimong tapulan. Ang atong pagsimba diri, this is just parte lang ni sa atong paghigugma sa Ginoo. Ha, take note the word, parte lang ni. Dili gini mauna gyud tanan. Tungod kaya nga atong paghigugma sa Ginoo, dili ra man kan pang Domingo lang. Ha? Kaning inyong pagpangalagad sa Ginoo kamo nga mga ministers, dili man ni pang Domingo hayra. Ha? Kaning among pagka-clergy, dili man ni pang Domingo ra pod. Adlaw ni matag segundo sa atong kinabuhi. Kitang tanan, ang atong pagkakristohanon, adlaw ni sa atong kinabuhi. Mauna nga sama ni Sakeo, nagbag-o siya sa iyang kaugalingon tungod kay gihigugma sa Dios, nasayran niya ang gugma sa Dios. That is why karon nga aware na mo nga gihigugma mo sa Ginoo. Ang pangutana, unsa man ang inyong tubag o response ni anak nga gugma sa Ginoo? Ipakita ninyo na sa inyong pagkinabuhi, sa inyong buhat. Ay namuglangan. Kabaw man ni kang gihigugma kas Ginoo. Ay naglangan-langan sa imong kinabuhi. Sunod nas Ginoo. That is why faith without works is dead. Ang pagtuo nga walay buhat, patay. That is why kitang tanan hinaot nga we will participate diya sa gingarian sa Ginoo. Aron ato bagyong matagamtaman ang gugma o kaayo sa Ginoo kay mianhi ang Dios para sa nawala. Kitang tanan nangapapag, nangawala ta sa atong kinabuhi, but now that God has found us, karon nga nakaplagan na ta sa Ginoo, let us respond to His love by true conversion, tinuuray nga kabag-uhan sa atong kinabuhi. Amen? Please stand.